At sa ulo ka ng piyesta, ang pag-usap sa panagway sa Ginoo or Transfiguration. Nga sa unang pagbasa, nakita ni Propeta Daniel ang talagsaon niya, yung talanahon niya sa trono, naa ang suloob og puti na way kasarang nga kaputi sama sa kahayag niya mo gyapon sa ebanghelyo nga ang pagkausap sa panagway sa Ginoo nga puti tayo nga way kagsama nga kaputi. Una sa Book of Daniel, si Daniel usa ka batan-on nga diha sa 537 apil siya pagdala sa deportation from Judah to Babylon. Nga dito usa ka batan-on dito sa Jerusalem. Kunya the entire exile dito ra siya ug dito siya namatay sa panahon sa paghari ni Hari Ciro nga batugan, King Cyrus the Great. Ang asa siya namatay dito gibutang lubong duha ka lokasyon. Usa dito sa Susa, Iran. Ikaduha nga according to tradition diha mismo sa Babylonia. Siya nakasaksi sa kanang pagka-exile sa mga Hudiyo dito sa Babylonia. Was called by God to be prophet. Ang propeta magpainumdum kanila sa ilang mga sayop, magpainumdum kanila sa paglaom ang Ginoo, nagatiman kanila. Kung hain ka iyang katawhan at tuwa sa usa ka propeta ipadala sa Ginoo aron paghatag kadasig paglaom sa katawhan sa ilang kahimtang sa kalisdanan o pagkabihag mula kasaysayan sa Israel o sa Huda. Dihang mabihag ang Israel dito sa Ninive, ipadala si Hunas aron dito magsangyaw sa pagbag-o, paghinulsol. Dihang nabihag ang mga Hudiyo dito sa Babylonia at tuwa ito mga propeta, si propeta Daniel o propeta Ezekiel dito aron mabati sa katawhan nga sila wa pasagdi sa Ginoo. Ang ilang buhaton maminaw lamang sila sa Ginoo pinagi sa mga propeta nga ipadala isip tigpamaba sa Ginoo. Kini kaupat nga misteryo sa kahayag ni Transfiguration nagpahinumdum kanato sa atong kinabuhi nga kita makaambit sa himaya ni Kristo kung kita magmalutayon diya sa atong pagsunod kaniya. Dito sa kanang sa kasaysayan sa mga hari, kung magparada na ang mga hari diya sa syudad, bayang sanduluhan, labi nagikan sa panggubatan, kaya kadaugan, parada na sila. Mingon ang mga tao nga, you are still human, tao lamang ka. So, pero gipuan sa mga tao. Sa gospel nato karon si Jesus di lang tao kundi siya Ginoo. Unya iyang ipakita ipatanaw sa mga tinun-an kining the representative of the disciples and apostles. Kini si Pedro si pangulo sa mga apostoles o kini duha magsuon si Santiago ug Juan sa ilang kahadlok sa dihang 6 days ago dito sa tilaan ng bukid dito sa Caesarea Philippo. Ang tana si Jesus, kinsa man ako sumala sa uban. Uban, ikaw propeta siya. Pero ikaw Pedro, kinsa man ako sumala. O, kamo, kinsa sumala sa uban sa inyo, kinsa man ko. Si Pedro, you are the Messiah, the Son of the living God. Sakto ang tubag ni Pedro. Pero pag ingon ni Jesus, nga anak sa tao, muadto sa Jerusalem, pagkadagmalon, pantuson, patyon, apan siya katong adlaw, banhaon, ang nadungog ra, na pamati ni Pedro, nga kanabang ngingig para kaniya, nga pantuson, patyon, how can that be? A Messiah, nga gila nila nga manluwas sa katawhan sa Israel, o Diyo, patyon, di sila kapurdian, busawan sila kadungog sa pagkabanhaw, puto bra diha nga makalisa nga pulong ang pag-antos o kamatayon, busa sa tumang kahadlok, ang naig o dominant feeling sa mga tinun-an mo ang kahadlok, kabalaka. Kumuban sila nining mo nga grupo, madamay sila, mamatay usab sila sama sa ilang master nga si Jesus. Busa ang Ginoo kadusensya nga
ang kahadlok, kabalaka na nag-dominate sa kasing-kasing. So tinunan, murang nitalaw sila busa kining tulo as the representative sa mga tinunan, ginala niya sa bukid sa Tabor. Ug dito sa buong bukid kataas, nausab ang panagway ni Jesus. Busa, kita niya nga, Moises o si Elias, ayahay kini kay matawhana in the Old Testament, patay naman sila. Pero naaman, buhi man. Dito, so, dumduman si Jesus nga ang kinabuhi sakripisyo, adunay langit. Muna sila, tungod na ito, daso si Pedro, dinilang ta, dito mo kanaog kay dito sa ubos, na kamatayon, na mga pag-anto, sakripisyo. It's better to stay here. We will make 3 booths for you. 1 for Moses, 1 for Elijah, and 1 for you. So, pero dito yun tunga ang usa ka panganod nga puti gyapon og tingog nga nagkanayon. This is my beloved Son, in whom I am well pleased. Kini ang pinanggang anak, pamati kamo kaniya. This is the theme of this year. Sa magsaulog kita sa centennial celebration sa pagka-Archdiocese of Cebu, ang simbahan nga mamati. Kung sa magali sa tuiga, sa atong subispado, itagaan o kayunan ang mga tagasimbahan, mga laiko sa pagpadayag sa ilang mga kanang nasa ilang kasing-kasing, mamation simbahan. Mamati ang simbahan kanila tungod kay Ginoo sa mo speak up gikan dili mo o nga mga katawhan yang pili mga anak. So muna kanato nga ang Ginoo nagpahinumdum kanato sa pagpamati kaniya bisan pag-unsa mga problema, bisan pag-unsa mga krisis sa atong dagatan, pamati kamo kaniya. Apan usahay ang atong pamation, ang atong kaugalingong kasing-kasing nga kita nahadlok usa maparalyze kita sa pagbuhat og maayo nga kita nasubo busa bagani we become paralyzed nga di na taganahan mo padayon pagtrabaho, di taganahan mo gawas tungod kay ang atong gisentro ang atong pagbati sa emosyon nato ang kahiubos, kalagot, kapungot o mahinanakit kahiubos. Muna ang atong pamati pero ang Ginoo sa diha nga makasinati kita dining mga pagbati sa kahadlok, kabalaka ning panahona. Ingon siya kanato sumala sa Ebanghelyo, pamati kamo kaniya. Kung kinsa pamation ang Ginoo busa ikinahanglan niya kita mamalandong magampo pamati sa Ginoo kay siya may giya kanato. That's part of the mystery of light, the fourth mystery of light ang pagkausap sa Paraguay. Pero we spend so much for our embellishment, to prettify ourselves. Gasto tagdako aron puti kita tubangan sa tao pero itom kita at tubangan sa Ginoo tungod sa atong mga kahuyangan sa atong mga sala nga nabuhat. Ang punto sa Ginoo nato samtang nagbasa kita ng Ebanghelyo nga kanabang hinluan nato kasing-kasing aron makasulod si Kristo sa atong kinabuhi sa atong kasing-kasing diha ra kita makamati kaniya. Kay kun ang atong kasing-kasing puno sa mga pagbati na di maayo pagdumot o kasina kahiubos, di gid makasulod si Kristo sa atong kinabuhi. Tinatunta nga at ang Ebanghelyo karon dako kay impact sa atong kinabuhi ang pagpamati. Makasabot kita sa mensahe sa Ginoo, makasabot kita sa atong kinabuhi unsay gidangatan karon kung kita makapamalandong ang pag-ampo muna ang kinahanglan kanato malandong maminaw sa mensahe sa Ginoo alang kanato palihog manindog alang sa atong mga pag-ampo